For today's video mga kat, kanang mag-acting challenge kog saging. Challenge ron. Acting challenge mi kog saging. Manguwasan mi papaya. Saging og kapayas. Okay, sige mga kat, acting challenge ta. Kog saging og kapayas. Sige mga kat. Sige, mag-acting. May tao ba? Mo ganito iya saging bina. Mo siguro ang tag-iya dabe. Mo guro na sa tag-iya. Kaya ta. Wan kat pa ng laki oh. Kat. Dako rig lubot. Oh. Kat no? Dako rig lubot ang tawana. Dako ko yung Sapyat kig lubot ba? Mo na tag-iya dia. Kasi ilan ang tag-iya. Na siguro na saging da no. Na, dagan kang hinog kapayas. Dade. Oh. Na. Oo. Dagan na hinog tong kapayas yo. Okay now. No. Ulong, nakat-kat-kat pang lalaki. Buti ba yun lang? Awang babay. Nagtudlo-tudlo. Ang babae, murag lidi-lidi, puwag sa nina. Mga nang mga siguro ay tag-iya. Sabi, ato ko nulilion. Ari ba, ay, goan kaya itong tanawon, asa mong unsa sila. Huwag mo ni tag-iya siguro. Kayo? Ako kayo. Ay. Kuha, hinog ng kapayas, be. Dudutan ka sa isang kapayas. Kuha, on tali, be. On tali. On tali, kuha ng hinog. Ay, pakita, be. Ay, pakita, be. Makita ang kastag-iya. Makita ang takay. Amango, ato ng kuan ron. Ato ng, basig na mabian, di ba? Ato ng daginuton, basig na mabian na ilang gikuha nga. Kuan ba, saging o kapayas. Saging na Oh, ato daginuton, mamunita sa ilang sobra. Oh. Basig na sobra di. Nah, pati ignong. Wapo man ko ana eh. Gwapo ba? Nasa ka ng babae, gapuwag nina, murag red lady. Ulong. Ang sa kalalak, ang lalaki nakat-kat-kat ba ulang? Di na ba na ilaha? Mo na tag-iya? Yan ang labot. Po, kitaan ka. Ay, dangas ang agtang ni mo eh, pakita ang agtang mo be. Hupo. Dangas kayo mga agtang kita kayo. Ang pati agnaong natawhan na eh. Buti ko. Wapo pamantana. Gwapo ko. Aba, ang laki eh. Kat pas kapayas, gadako lang lubot. Ang basig na yung mabiyaan na naroon, mabiyaan ang iyang gikuha ba? Atong kwaon. Ato nang kuwaon. O, basig mabiyaan na ka na iyang gikuha ba nga kapayas. Mabiyaan ba? Ila, mo din ay tag-iya dada eh. Mo din tag-iya? No? Salamat sa mga supporter sa among YouTube channel. Daghang kayo salamat. Na, nakadyo kayo ring lang. Salamat mga kat. Salamat. Please mag-like sa mga video mga kat. Please like. Share. Thank you. Thank you. Thank you.